So karon guys, tingnan ko dyan unsa ka lasa ng butang pabo ng Red Doors. Huh? So nakasuway naman may kanang manok bitaw dagi paslakan og Red Doors ang isang punot. Nda. Karon amo na pong suwayan og pabo pero napon may manok yapon kamay ato. Oh how. Tira, gipabukalan na o nagpabagabaga na para sa among DIY oven para largo-largo na dayon baon niya, di ba? Wait, drilling bay. Hoy, tama ka de. Samo man sa wan sa bura ba? Wan to ridigo. Ano ko na? Matik ang transition. Oy, largo himulbol na. Arang puti og dughan man diyan ning pabo. Ay, mura magkatong katagbo na ko gahapon. Tuwa na, gipabukan-bukan pang boss. O yung taon, ayaw bukikya kay magwang-wang na na. Og sa dihan nagmix na si boss sa iyahang mga seasoning, nagmekos-mekos na si Insan, hahay! Og ako yung taon, og kanira kong dagway nga ikatampo, so nagbasa-basa na lang ko aning mga shan seasoning, ambot o nakasabot ba po ko aning akong gibasa. Oy, ni-smile na naman po ko sa kamera. Did you wash your hand Yep, I licked it. yesterday? Yep, yesterday. Naapoy gamay ni si boss ba? O gipahid na sa pabo ang gimekos-mekos ni boss ganina nga seasoning, so gipahid-pahid na sa tibok lawas siya ro patsog di ba ni malamek. Kunya karon guys, giputos na mo og foil ang pako og liog ani guys kay aron di pod masunog. Nawong ning tawhana mo Red Doors. Bitaw, para na sa pabo ha. So dili na para inom, usa na siya sa palami sa pabo. Mo bitaw gitawag na to na siya beer turkey kay na ay beer ngano dai ko. Karon na dite. Amo nagitak ang. So, sa nakita nito katong baboy nga episode bito na to. So, murag same ra gyapon ang ijang style pagkakuan na mo nagama mi ka ng DIY nga oven na mo. Agay, so karon kay mas lahi ra gyud kay pabo with Red Horse. Murag pero kana siya giuna lang namong pabo kay murag dugay-dugay man jud na maluto. Pero napay manok na mo itong mga unom ka buok amo po nang i-apil ato. Red Horse boss? Not yet. So as I said ganina, so naapaputay 6 kabuok nga manok nga pansakan po na to beer kay Jesus Ginoo ko para sa pare man naman ang mga papo in tawon niya. Kani manok is for the boys na nin tawon nga ang mag-apilon mo, di ba? Hihirap pag yun ang mga photoshoot ang mga gwapo ay. What the heck? So karon guys, ato na siyang dugangan og manok kay sa man og pabora, murag di man jud kaigo. So karon guys, sing labay na ang pila ka oras, so nag-start mi atong luto atong pabo mga around 11 siguro to. So stay tuned lang gyapon guys, kay amo jung tilawan na aron makatilaw na pud mo. Og syempre guys, ang among gipagtigom ang mga atay batikon dugo panet ug uban pang mga kuan sa pabo kay amo ni siyang gisahon mao wala gyud masayang ba. Gisahon lang ni og bombay og ahos nya karawon ni siya sunod ang tuyo paminta og uban pa pampalasan pabukalan dayon hangtod maluto then goods na, di ba? O dira, the final countdown. Hahay, naloto na ginang among gitak ang. Kamu guys, pag kamong naitanaw sa paglaway-laway sa lamo diha. Hahay, sorry. Jesus gino ko in taon ako gikutas sa nagtan-aw makapanungkat pang bahaw in taon ani. Oy, hey. Let's go. Eat, eat, eat.
Kaon na ta! Og niabot na ang hinapos sa tong sugilanon ha. So kita-kits na punta sa lain pa mga umabot nga adventure mga katribo. Salamat sa pagsuporta. Stay tuned lang and bye-bye!